Terminal sa Vihair, loyo sa Lapu-Lapu City Hall, hayan ni mo usab nga terminal o charging area sa Egypt. Kini karong Biyernes sa ilusan usab ang Egypt. Si Luan Mirondina sa report. Gikonpermar ni Mayor Paz Radaza nga milagda ang dakbayan og kasabutan tali sa pribadong kompanya nga nanagiya sa terminal sa Vihair luyo sa Lapu-Lapu City Hall. Sa Memorandum of Agreement, libre nga ipagamit ang pribadong luna ngadto sa Egypt isip terminal, charging o repair area sulod sa 25 ka tuig. Samtang ang distributor sa naasoing Egypt ang mutukod sa charging area. Mura na atong gikuan nga agreement sa ilaha nga support nato sa ilahang modernization. Moabot sa 1,500 square meters ang dapit apan tugutan sa pribadong kompanya ang Egypt nga makagamit sa kinatibuk ang 3,000 square meters nga bakanting luna. Ubos sa Memorandum of Agreement, kabahin kining terminal dinhi sa Vihair nga gamiton unya isip terminal usab, charging area o repair area sa Egypt. Apan gipasalig sa mayor nga magpabilin gihapon dinhi sa dapit ang mga Vihair. Samtang gitataw ni Mayor Paz Radaza nga ang pagtugot sa dakbayan nga maka-operate ang mga Egypt, kabahin lang sa preparasyon sa modernization plan sa kagamhanan sa mga public transportation. Matod sa mayor, dili angay mabalaka ang mga driver sa Vihair o tricycle tungod kay mamahimo man silang mga apply isip driver sa Egypt. Katong gideklarar sa order sa presidente nga 15 years and above wala na. Ang ato lang gihimo, I don't think natay ingunana sa pagkakaron. Ang ato lang gi-ready lang nato, gi-preparar lang nato if we're going into that. Hayan karong adlaw, dugang 15 ka mga unit sa Egypt ang moabot og karong Biyernes na formal nga ilusad ang ilang operasyon. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisda.